Pipila kasimara sa pabuksan ang klase sa mga public schools gipahibaw sa syudad nga mamahimo ng magamit ang mga eskwelahan nga nagsilbing isolation facilities sa kaniadto. Ang report ni Nico Serino. Gawas lang sa usa ka eskwelahan magamit na ang mga public schools sa Mandaue sa umaabot nga school opening. Gipahibaw sa City Disaster Risk Reduction and Management Office na human na sila sa decontamination sa mga eskwelahan. Kaniadto, gigamit ang mga public schools isip COVID isolation facility apan gihawanan na kini ug na disinfect na usab. Wa hinoy face-to-face classes karong tuiga apan magamit ang mga eskwelahan sa mga magtutudlo. Hindi ra magamit. Kay wa naman na nila pabutangi ron og kuan. Once nga pagka after sa decon wala na nato to pabutangi og kuan mga positive. Nanay jud diri sa kuan NCIU. Bugtong nahabilin nga gigamit karon isip isolation facility ang Mandaue City Central School. May mga pasyente pahinuon nga na-admit karon apan hayan mabalhin rasab sa lain nga pasilidad nga kasamtangan pa nga giandam. Gawa sa paggamit sa nagsingabot nga school year, matud sa CDRRMO, magamit sab ang mga eskwelahan isip evacuation center kun gikinahanglan. Labi na sa di maayong dagan sa panahon karon. Anay kabanglakan. Pulos na dikon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.